mag-omi karon og kawayan. Buhat mixtar. Tara. Mga siyaw-siyaw. Maraming serviso. Salamat sa Shopee. Ay, kung nagod sa dyan. Mga ko eh. Hindi natin na. Sa ngalan mo? Mark. Shout out. Shout out. Shout out ko sa akong mama, sa akong papa, sa mga suod. Sana magbalik na kami sa Yay! Sige! Ito bang go?
5 minutes later. Lord. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday na. Salamat. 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 Uy. Salamat, salamat Shopee. Salamat Shopee. Salamat. Salamat Shopee ba? Dali ba? Sige, gipo na lang si Shopee. Dali ba? Sige, kamu man kamu dua. Sige na, salamat Shopee. Oh, salamat sa mga Chape. Salamat mga Chape. Salamat Shopee. Kuban pa sa Lazada. Kamu dua, kamu dua. Kapalo. Salamat Shopee, Lazada. Na siya. Kenapa lo? Kondisinya nih. Sana ngayong Pasko. Alam mo. Ano masasabi mo sa Pasko? Ang Pasko ay darating ay sana ngayong Pasko maalala mo pa rin ako. Oh. Man. Kamu ang Katipunerong Siaw.
mo. Unang pagkat lote. Pero mas katisoy. Bani, mas katisoy. Oh. Lapit na. Yaw, bakit? Yes. Lights on. Ito na, may oras ang ulit tayo. Sir! 11:50? 59. Okay. Salubungin natin ang Pasko! Siaw! Eh, pasing-sing, be, sing-sing. Sige, be, sige, be. Gila, be. Sige, be, isa. Alayo mo. Saan? Sayaw, be, sayaw, be. Tuloy mo, sayaw, be, sayaw. Sinagot.